ang kitang mga Katoliko, so basin pag napatay nalibgan o wala pa jud kayo nasabtan ngano nga kita nga manguros. Mo nang ato kining tun-an karon og atong itudlo sa atong mga kabataan ug kita pod basig mga dagkon apa bigyud tay na libigan na nalibog pagyud ta nganong manguros ta. Mo nang ato ning tun-an aron ug napoy laing mga sikta nga makapangutanas ato ang ano jud kitang manguros, so naa natay tubag sa ato ang mga kaigsuonan nga mudani kanato. So diha sa ato ang timaan sa krus, unsa man ang ato ang gamiton? Kanang mao ang ato ang sa ngalan, samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Mao na nga kita nga manguros ita. So diha sa atong party sa atong lawas, unsa man nga gamiton nato diha sa atong pagpanguros. Mao nga ato ang kamot. So kani nga kamot ato ang gamiton diha sa ato ang pagpanguros, kani ato ang tuong kamot. So aha man nato ni siya dapat sa tibuok lawas nato nga diha sa atong pagpanguros. Diha sa agtang sa unsa sa agtang sa dughan, usa pa sa dughan og sa atong abaga, kaning duha ka abaga. Duha na siya kabahin ang ato ang pagpanguros. Katong maingon ta nga sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. So katong mga maingon tag naman joy katong ginagmay pa. Katong tungod sa timaan Santa Cruz among mga kaaway, bawion mo kami Ginoong Dios namo. So diha nato na gamiton diha sa atong pag-ampo, sa atong pagrosaryo ug diha sa ato ang ebanghelyo. So mogamit atong mga gagmay. So diha sa ato ang pagpanguros, kay ato man gamiton ang ato ang kanang kamot. So idapat nato ang tudlo sa tuon natong kamot, agtang sa ubo, sa dughan, sa walang abaga, ngadto sa tuong abaga, samtang namulong kita sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. So mao na ato isa kabahin nga ato ang diha sa atong pagpanguros. So ang ikaduha, pinaagi sa ato ang kumagko sa tuong kamot. Kurusan ang agtang sa baba, sa dughan, samtang namulong katong mingon tungod sa timaan Santa Cruz atong mga kaaway, bawion mo kami Ginoong Dios namo. So katong tungod kurusan atong agtang, so ang baba ato ang dughan ug res ato ang abaga. So ngano man nga ato man silang kurusan ang ato ang agtang ug ang baba ug ang dughan. So kurusan nato ang ato ang agtang, baba ug dughan aron luwason kita sa Dios sa mga daotang huna-huna. So mao di ay maka sulti na ta sa ato ang makaigsunan nga laing reliyon nga mana sa ato ang balay. Kay wala may mabasa nato diya sa Biblia ra ba nga cross. Pero atong ipasabot nila. So gikurusan ta ang agtang aron luwason kita sa Dios atong mga daotang huna-huna. So mao nato isulti nila sa atong mga kabataan. Aron kita maluwas diya sa ato ang mga daotang huna-huna nga natay intensyon sa atong isig katao unsa. So ang ikaduha, kurusan ta ang baba aron luwason kita sa Dios sa mga daotang pulong. So diha sa ato ang baba mo na atong kurusan aron maluwas ta kun unsa ato ang mga daotang pulong nga atong masulti sa atong isig ka tawo. So ikatulo, kurusan ta ang dugan aron luwason kita sa Dios sa mga daotang buhat ug tinguha. So diha sa ato ang pagpanguros aron maluwas kita sa mga daotang buhat ug tinguha. Kung naakay mga daotang huna-huna diha sa atong pagpanguros. Mao na nga klaro kayo diha sa atong pagpanguros bisan pa man sa kamubo. So klaro daay kay nato na kitang mga Kristiyanos. So dili lang kay diha sa atong pagpanguros, mao na siya usa ka sinugdanan diha sa atong pag-ampo o sa atong mga
kaliyukan unsa man atong mga buluhaton. Ang usa ka Kristyanismo manguros sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. So diya sa atong pagpanguros, ang tibuok natong lawas gilibutan sa timaan sa mahal na Trinidad. So diya day sa ato ang pagpanguros, so ang atong tibuok lawas di ay nalibutan sa mahal na Trinidad. Mao ang Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, ug Diyos Espiritu Santo. So diya sa atong pagsangpit sa sangalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, mabalaan ta sa mga gusto natong pagabuhaton. So diya sa atong pagpanguros, mahimo natong nga mabalaan ta. Makatag kini kanato og panalangin og kalig-on kanato panahon sa kalisdanan og mga pagsulay og pagtintal. So diya sa atong paggamit sa atong pagpanguros, sumalig-on daay ta sa atong mga kalisdanan, unsa may mga pagsulay sa atong kinabuhi o sa atong pagtintal. So diya sa ato ang pag-ampo nga kinasing-kasing atong pag-ampo, so kinahanglan atong pangayoon sa Ginoo, so iya jud nang ihatag basta kinasing-kasing. So diya gamito nato ang ato ang pagpanguros. Kay ang cross nagkahulugan sa gugma ni Hesus hangtod sa katapusan. So diya sa ato ang pagpanguros, mao day ang gugma ni Hesus. Dili lang kay karon og hantod pa jud ay hangtod. Nana siya mabasa nato sa Juan 13:1. Ana to akong tigsulat dire. Juan 13:1. Juan 13:1. Kung naamoy Biblia, pwede lang inyong basahon dito sa balay. So, kung manguros kita, atong gihandom ang gugma ni Hesus alang kanato. So, diha sa atong pagpanguros, atong gihandom ang gugma ni Hesus para alang kanato. Ang gugma hangtod sa cross milatas ngadto sa pagkabanhaw. So, milatas atong pagkabanhaw. Kaya nagpakamatay man si Hesus diha sa cross. Busa na dia, mabasa na to dia sa Biblia. Diya lang ma'am. Mateo 28:29. Ingon dia ang Biblia. Busa panglakaw kamong adto sa tanang katawan sa tibuok kalibutan, og himua sila nga akong mga tinun-an, og bunyagi sila sa ngalan sa Amahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. So, klaro kaayo. So, naanatay idea nga kung naatay mga kaigsuunan nga ato ang mainkwentro. So, diha sa atong pagtudlo po sa atong mga kabataan, diha sa ato ang bunyag, diha nato madawat ang sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang mahimo man ani ang pari. Mo nang ato adyong kuano nang atong mga kabataan pabunyagan. Diya sa pagpanguros, atong nilitok ang Santissima Trinidad nga mao ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. So diya na sa kung ingon diya sa pagbunyag. Ang pagpanguros, simbolo sa cross. So ang ato di ay pagpanguros usa ka simbolo sa cross. Dili kay mao kana ang ato ang ludan-ludan o ampuan. Kung dili usa lang di na siya ka simbolo sa cross. Kini mao ang kinamub-an nga pag-ampo kanato mga Kristiyanos. So pinakamubo lang nga pag-ampo nga diha sa atong paggamit sa ato ang sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo diha sa atong pagpanguros. Bisan sa kamubo ni ining pag-ampo naghatag kini og kumpleto nga pagdayeg sa Dios. So bisan pa man mahimo ta sa atong pag-ampo, pero nahimo na siyang kumpleto. Ang cross, simbolo sa atong kaluwasan pod. Simbolo sa atong kaluwasan. Kay pinaagi sa kamatayo ni Kristo sa cross, kita napasaylo sa atong mga sala. So gipasaylo na po dieta sa ato ang mga sala.
So gibuhat kini ni Kristo tungod sa iyang dakong gugma kanato. So diha sa iyang pagpakamatay. So gihimo ni Kristo. Mao nga sa matag higayon nga kita manguros atong gihandom kanunay ang Santa Trinidad. Para kanatong mga Katoliko, kita manguros kay kini mao ang timaan sa gugma ni Kristo sa iyang pagkamatay diha sa cross. Ang gisampit nga Santissima Trinidad, ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo diha sa pulong ug sa lihok. So diha sa pulong ug sa lihok diha sa ato ang pagpanguros. So klaro kaayo na jud nato na diha sa kamubo diha sa ato ang pagampo atong gamiton ang cross. So panudlo sa Santa Iglesia, ang cross nagkahulugan ni Kristo og sa atong tinuhuan. Ang pagpanguros mao itimaan sa atong pagka-binunyagan ug nga kini usa ka akto sa pagtuo tungod kay diha sa pagpanguros ato man nga padayag ang atong pagtuo sa tulo ka mga dagkong misteryo sa atong pagtuo. Ang misteryo sa Santissima Trinidad mao ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Diha nato na siya madawat sa ato ang bunyag. Ang inkarnasyon kun pagpakatawo sa anak sa Dios o redemption kun pagpanubos. Ang pagpanguros usa ka akto sa pagampo. So diha sa atong pagpanguros usa ka diha sa atong akto sa pagampo. Tungod kay pinaagi niini atong gipangayo gikan sa Dios ang iyang mga panalangin. So atong pangayoon sa Ginoo ang iyang panalangin diha sa ato ang mga bisan pa man sa mga pagsulay unsay mahitabo sa atong kinabuhi. So atong pangayoon sa Ginoo nga ang panalangin nga iyang ihatag diha sa ato ang pagampo. So ang pagpanguros akto usab sa pagsimba. So diha sa atong pagpanguros diha makita po nato sa diha sa ato ang akto sa pagsimba. Tungod kay pinaagi niini atong gihimaya ang Santissima Trinidad. Ang kahulugan sa atong pagpanguros mao nga ang kasuguan sa Dios atong ibutang sa atong huna-huna, sa atong kasing-kasing o sa atong buhaton o kinabuhi. So diha sa atong pagampo o diha sa atong pagpanguros ato ang ikinabuhi. Ang simbahan naghatag og indulensya, partial, sa muhimo sa pagpanguros diha sa kahimtang sa grasya. Busa mga igsuon ug nasayra nato gikan sa unang mga Kristohanon sa panahon sa mga apostoles nga kining pagtimaan sa krus gibansay sa ilang mga panahon. So makauna-una gyud nga kita nga nagtubo sa atoang kita nga pagkakatoliko dili lang di ay kay sa karon lang kundi atong nasunod gikan sa atong mga lolo, mga mama pa sa mga katigulangan. So dunay mga pagsupak niini sa mga lalain mga tinuhuan, mga lalain nato mga reliyon. Kining mga igsuon nato mga protestante o lahiing og mga tinuhuan. Kanang pagpanguros kung timaan sa krus usa ka minaumao lamang sa mga Katoliko kay dili kini mabasa sa Biblia ug ang kahulugan niini. So kani mga pagsupak ni sa mga lalaing mga tinuhuan nato nga ang ato dang pagpanguros minaumao. Pero sa akong gikaingon ganina usa ka balaan. So gilibutan ang atong tibuok lawas sa atong pagpanguros.
O kanang cross dili daw angay nga pasidunggan tungod kay ingon sa kasulatan sa Galatias, palihog ko ma'am, Galatias 3:13. Tinunglo ang gibitay, Galatias 3:13. Tinunglo ang gibitay sa kahoy. So, klaro kay dili man ingon nga kanamoy ato ang ampu-ampuan o giludhan. O kanang pagpanguros mo ipatik sa mapintas nga mananap. Naa sa pinadayag 13:16.